Hi guys, madong adlaw natong tanan. Karong adlaw guys, karon ko nakabalik og vlog. Wala eh. Nagluto ko. Naligo na ko daan, da ko panudlay ato nang gi. Luto ko og adobong baboy. Karning baboy. Pagka sana mana gapon bitaw sa grabing kulbaa di na nihilak di kuska ansa na nihilak kuska nervyos nasilik sinahugman isang daghan na paud sa lamisa uteng da na sana nang despad abi di nagmakujapan uda ka do pormang lik sila gapon da pagkuha na lingaw rong putida kay nilakaw man mi ate at tumikuhan mo ayala nagduwa lipaduwa si Lexi o si Violet nja istoryahan kong ate ang amo bagay istoryahan kong ate nga kuan adto sila Dubai mga duha ka buwan kamera na rin mabilin. Si Lexi ay June 16 kunong klase na nawag si nanay. Banan, kisay maghatid na. Anong problema pa kung kisay maghatid? Huwag masugot si ate, ako na may maghatid. O balik na ko. Kay, kinanglan pa man mga school supply. Palitan pa na ng uniform. Kay, ibig uniform ko na, dapat man tong putik. Tuog pa sila Lexi si Violet. Maduro man tag kaluyas ginuog di si Lexi Hilantan kay hilain na ba nagmapiang. Hilantan simba ko raman dyan. Mag-uulag ko. Para dyan gilag hapog ahong pag-uug. Kay arang bugasan pa sila. Lingana man siya. Lingana siya ba nagligas o ginhawa. Dari magod na igo na puwag ilang dani nga na. Kulbaan na din gapon kay minsaka man ko si Violet sa lingkuranan unja isa pang gi panaog misaka po siya na outbalance mo siya natunog siya dato na ilami sa bitong kahoy madugali gidahang naong may wa maigo delikado kaado karon ba ko kablagas kay uwan agbata di man pud kumpiyansaan kay saliat lagi pod og sakas hagdanan delikado na, mapreso ko sa ta. Buntag pagalarang inita na. Kuha na sa reverse dari ni uli na. Wala ay dari kay kuha man ko dari subdivision dya. Wakado yung mga manglabay mga sakyanan. Kung kawad isipon kay kuan sa aircon siguro ni ba kumaanan o ka ng bugnaw kada gabi gabi o kadlawan mugawas naman ko sa kwarto kung magligo sa bata magluto ang lutoon ka na rabang amo ang sudan na ni Violet magpili wala dito. Namata na to ba? Kaya na bundak ka. Pultahan. May nina ko. Kaya manimubukal. Chip cook tala ni ba? Kamao man dyan kumuluto di sag-asa. Atos bahay di kuhan naman. Di ko ka muluto kay naman nanay. Maninao sa mundo.
Ang saging na rigas, grabing mahal ah. Yung sa Ate Ilin, 100 kapin ko nun eh. Isa kasipit na nito naman ng agan gapon. 100 kapin, grabing mahal ah. Pag may rawa. May pinurang guwang ah. Mahal ang saging daris mo. At tos bukid pang taguan raman. Sabag washing kay naglaba. Naday pinimbash na haningan nga ngano ko nang gibidyohan ng bata. Okay raman good mag-vlog, i-vlog ang bata. Mag-vlog ali sa Ate Ali. Wa man pud gi kuno ni gihubo ang bata anja gi-vlog, wa man pud kay mao raman tong nagpakaon ko sa bata. Og siya kanang magpakaon ko sa bata ari sa lamisa katurang nga time nga dito sa kwarto kay Nisa ka naman siya, pero dari hindi ka sa lamisa nagpakain. Kada magpakain ko ari sa lamisa. I-train ba para maanan sila nga ari dyan magkain sa lamisa. Katura nga tayo nga datos kwarto. Kaliho man ako ito dyan kain. Ari dyan kasagara sa lamisa. Kaya nga datos kwarto. Pero may magkain. Ako titid, allergy na ba siya, dali na mo pa dali na mo burot ang pinaakan. May giluto na rin ate sinigang ang initin. Sinigang. Oh, sipon. Kuha naman yung upload guys, dili nila man kada adlaw. Pero kung di ko mabisi, kada adlaw ko maka-upload. Eh sayang mo kung di ko ma-uploadan. Masayang kung di mag-upload. Uwa-uwa nagang bugas na ang gitambalag katsalis. Kay ang kapila manggod kari dari tuon na dako dari na po. Wa din mawag ang sipon sa kaniabot ko dari. Kuan magudpod ni sa balhibos iring siguro pa ni. Uy, mata na violet be? Ay. Ha? Bos, ibabas uwan. Dali sa... Dali lagi. Ha?
Ge? Ang sipong mama, saksak sa pinisukan. Unsa? Ano? Ay, sa kanila. Ano yung sakit daghan? Napa? Ano naman eh? Ano naman nagbasa man eh? Ay, sali na ka. Kuha ka na doon dyan. Nagluto pas mama. Kuha. Pagilis. Sali na ba? Ato sa kaligo ron. Namata nas Violet, be? Uksi? Kana mo edad as taas. Gisipon ka? Mo na kuha ni trapuhi. Namata na bas Violet? Ha? Mag-unsa man? Gani na ra namata? Dali na. Mag-ilis na. Dili, kana mag-ilis ka na mong ilisan mo itrapo. Na may tissue rin to. Sige na. Pag ginay kay basa. Ay, be, kimutan ako sa mga dagan. Dali ba, kimutan ako? Ano mo yung tissue na to? Hinay mo papalit kag school supply. Pa, pwede ko susubay pa. O, kay sweldos mo ma, dugay pa. Pwede dos mama, lugay pa. Kay bag, na kay uniform, sapatos. Buba naman ito yung sapatos. Dili na lang pagkabi. Ugwa si mama, si Uncle Dodo, magatad niya mo. Bigali si Uncle Roy, ha? Ugubog sila, di ka masakay. Puhon, ha? Ito. Ano sis Violet, eh? Luto na rin, mag-eat na mo. Ay, mong cellphone na, pe? Di makuha ni mo? Hello, good morning. Good morning. The binoculars. Unsa? Oh. Aman, bi? Apa dapit? Aray, luo ko. Asa ba? Ilam. Sabi kayong irag. Although I do have a couple of versions. Putian, maning ginamusa. Well, it's impossible to say Sili pa imo ga maka buslot og kanot.